Hello guys, mayong gabi ka natong tanan ug iniano sab ko aron sa pagpadungog kaninyo bahin sa atong vlog karon na ang title is ang mga garay o tambag ni Ate Oldarica Barbas. So mga guys, sa dili pa ta magsugod, kumusta ka natong tanan karon? Hinaot nga ta malipayon o ana kita kanunay sa mayong panglawas labaw sa tanan, no? So, karon ato na sa pamation kining atong mga garay o mga tambag ni Ate Oldarica Barbas. Ang isig ka tao, no? Mo ay pamagat sa ato karong vlog. Maestro, ang isig ka tao, mga guys, sa Diyos, mao iyang larawan. Ang matag kinabuhi, dili natiaw-tiawan. Kaya ang tanan, iyang gipakabalaan. Angay tahuron, o ito. Amen! Sa inyong mga gipati, ayaw o padala. Ang uban usab, huna-hunaan. Inyong kaugalingon, karon tan-awa. Kung sa'y mahitabo, ibong kamo o mag-insara. Karon o kaniadto, walay kausaban. Ang mga butang sulod ng kalibutan. Inyong buhat ng mga gaupan, maoy makapaalaot karon sa inyong nahimutangan. Inyong mga buhat o naon mahimo ninyo kini kung bayuon. Pinanggumi ang mga kagahapon. Dili na po pang balikon. Ang kinabuhi hinumdumi, dili kini lumalabay. Inyong pagpuyo karon, dili kanunay. Kamong tanan, yun mag-angay. Aron bation ninyo ang kalipay. Ang kinabuhi sa tao o sara o wala na'y lain pa. Ang usag-usa, yun tigugmaa. Kayong dili magmahal. Muli mo, kamungan, ugma, doon kami paabot ko. Inyong mga kagahapon, o inyong mga kahapon, dili paglasin. Kung inyong mga buhay, dili o mata. Hindi na lang ko kutob. Dagang salamat sa inyong pagpalimot. Hello mga guys. Hinao na inyong haan sa may pagtulunan sa ato ang pagkinabuhi, no? Yung ibabaw sa kalibutan. Ang naada sa atong kaugalingong binuhatan ang ato karong kaluwasan. Daghan karong mga tao nga nakalimot nasa kamatuoran na kung unsa kita karon o naunsa ang sa ato nagagikan. Busa kinahanglan hinaot nga makahatag ako og pagtulunan o makatabang ako sa mga tao o sa uban na wapay kasayuran nga kitang tanan lumalabay o pinahanglan magbuhat kita og nundon maayo para bation nato ang kahamugawan. Dinhi na lang ko kutob ug daghang salamat sa inyong pagpanuno.